ang inumana ninyo. Tinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala sa Lucas. Si Jesus, mipadayon ngadto sa Jericho, ug samtang miagi sila, may usa ka danaw nga ginganlang Sakeo, nga pangulo sa mga kobrador sa pulis, nga nanimuha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan hubog si Sakeo, kung wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Busa bidagan siya una sa panon, o misaka sa kahoy sikomoro, aron makakita siya kang Jesus nga moagi ni adtong dalanan. Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, miyakad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, "Kanaog dayon Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Ni kanaog si Sakeo pagdali, ug sa dako kay namo nidawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbabulbul, kinintawhana na bisita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Sakeo, umiingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. Ug kung ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siya upat kapilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw, miabot ang kaluwasan ni ining balaya, kay kinintawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay niani ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magigsuon, ano sa tanan, kinahanglan nato dawaton, nakitang tanan makasasama. Walay exempted. Ako, ikaw, kitang tanan, mga makasasama. Pero, taliwala sa akong pagkamakasasama pa, mamutana ko ninyo, naabagid kayo pangandoy, nga usbon o baguhon na yun, ang inyong kinabuhi. Kana bang tinud-anay Diyos na pagbago ba? Please check your hearts right now. Makasasala ang Diyos ka. Pero kanang kaabang panahon na, makapamalandong bitaw ka na, I really have that desire to change my life. Naagit ko pa rin, naagit ko desire ba? Ang bago na bibunta ba? Ang tali, kanang tinud-anay bitaw ba rin, naagit ko anak ba? Muna ako pangutana, do you have that desire? Naari ba? Kaya nga naman, sa ato mangbong pagkagahi ulo, kanunay gihapunta na bitawag o gidasig sa Diyos na mubalik, ug magbago, ug magtingaraw na sa kinabuhi. Ang Diyos kanunay naghatag kanato assurance, kasiguruan nga siya usa ka Dios nga dili yun masukod ang pagkamaluluyon. He is a God na dili nato matugkad ang iyang tamang pasayloon. Maunay giingon sa unang pagbasa, may igong ikaw nagahong sa pagbuhat bisan unsa, apan maluloy-on ka sa tagsa-tagsa, wala ning tagda ang among mga sala, ug gihatagan mo kami sa panahon sa paghinulsol. Let us be reminded that God is a God of second chances. Kanunay gyud niyang gidapit taliwala sa akong pagkagahi ulo.
Busa, kung gusto gid ka nga magbago, kana bitaw ingon anay gid nga pagbago, then of course, nanginahanglan ka og usa ka modelo nga dapat nimong sundon. You have to follow a role model. And who is that role model today? Ang atong ebanghelyo karon naghatag ka nato og lain na usab nga modelo nga maoy atong sundon. Kinsa man ang mubong tawo nga si Zacchaeus. So karon, atong sulayan pagsusi atong kinabuhi kung asa na ta nga level, asa na ta dapit sa atong pagpaningkamot nga magbag-og gyud ug musunod ka Kristo. Kay sama sa atong giingon kaganiha, ikaw tay, naatay paningkamot bisag makasasala tanan kamot na. Pero naatay lain-laing level sa pagpaningkamot. Karon atong susihon, himuon natong basihanan si Zacchaeus asa natadapit sa atong paningkamot nga magbag-og gyud. Okay? Now, abi ninyo, dako biya yun kaayo matabang si Zacchaeus sa atong espiritual na kinabuhi. In fact, kining istorya ni Zacchaeus usa ni sa among ginahatag panahon sa mga retreats. Okay, unsa may tulo ka buok, please do not forget this. Tulo ka buok gibuhat ni Zacchaeus na atong buhaton sab kung gusto gyud tang magbago. Una, number 1, si Zacchaeus naagyo niya ang pagpaningkamot nga mausab gyud iyang kinabuhi totally para sa Dios. Sa unsang paagi, una, number 1, nangita gyud og initiative or paagi si Zacchaeus aron lang gyud mahimaman ang Ginoo. The keyword here sa number 1 is initiative. Nangita gyud og initiative or paagi si Zacchaeus aron lang gyud maistorya ang Ginoo. Balik kas panahon niya, diri sa Ebanghelyo. Daghan kaayong mga tawo. Silang tanan nakakita sa Ginoo, pero walay naningkamot nga mangitag paagi aron maistorya gyud ang Ginoo gawas ni Zacchaeus. Maunay unang nailhanan nato kung tinuod ba gyud tang mubago sa atong kinabuhi. Unsa man, kana bitaw mangita gyud og paagi aron maistorya ang Ginoo bisan pag dilisod-lisod. Tan-awa si Zacchaeus. Si Zacchaeus mubok na tawo. Ug tungod kay gusto siyang makighimamat sa Ginoo, nangita siya paagi bisan unsa na lang aron lang gyud makasud-ong sa nawong sa Ginoo. Unsa iyang gibuhat? Bikat siya takoy. Sa unsang paagiha ma-apply nato ni sa atong sitwasyon karon. Muhatag ko ninyong example. Abi ninyo, saludo ko sa mga gasoline boys, anang gasoline station niya, kanang among suki. Gas boy, ha? Gas boy at that. Bisan sa ilang kabisi sa trabaho, sa kahugaw, tandong magdito. Sa kahugaw sa ilang pag-washing, hikap o gasolina, abi ninyo natandog ko kayo. Kay, ingon sila, mangita gid sila o paagi, aron makasimba lang. Natandog ko sa ilang, nagpatubil ko, ingon tong sa Padre, human biya gid na mo duty, magdali-dali biya gid mig-ilis, aron lang makasimba ni anang mahapon sa Domingo. May pa sila. Ang uban nato, sige na ko tulungan, Padre, dili ko kanunay, makasimba man ang Domingo, kay busy tayo ko. Hasta man Domingo, Padre, na ako'y trabaho.
Of course, I understand, makasabot ko na. Pero dili ta parehan sa kiloan ng style na. Kasi kung gugustuhin mo talaga, maraming paraan eh. And you will really look for ways para lang din ka makasimba. Pero pag ayaw mo, maraming dahilan. Mga igsuon na atay anticipated mass kada Sabado sa alas 6 sa gabi. Kanang anticipated mass Sabado alas 6 sa gabi, ang misa ana Domingo na misa. Nganong na ay anticipated mass. Usa sa hinungdan nganong na ay anticipated mass, mao nga alam na sa mga tao nga dili gyud makalugar og simba sa adlaw Domingo. Kung gugustuhin mo talaga, pariyan sa kayo, maraming paraan. Pero pag ayaw mo talaga magsimba, maraming dahilan. Kaya kung wala pag-ating ay initiative, or pagpaningkamot na makasimba yun ang makauban sa Diyos, then posible na mabaw pa, shallow pa ang atong pagpaningkamot na mubagog yun sa kinabuhi totally for God. That's number one. Number two, ikadua, si Zacchaeus, naagid niya ang pagpaningkamot na mausap yung kinabuhi totally for God. Number two, makita nato na diha sa iyang willingness. That's the keyword. Number two, keyword. Willingness na musupak sa undan, sa unsay na andan nga gakahitabo sa palibot. Asa nato na makita diri sa istorya? Sa iyang pagkatka o kahoy. Andam si Zacchaeus na magmukhang buang-buang. Bahala na, basta makita o maistorya lang yun niya ang Ginoo. Wala may problema kung mukat-kat kahoy. Sala ba na mukat-kat kahoy? Problema ba na? Wala may problema. Dili man asala kung mukat-kat kahoy. Pero sa sitwasyon, sa posisyon ni Zacchaeus sa iyang panahon, socially, it was wrong. Sa'yo iyang ibuhat. Kaya si Zacchaeus, pangulo sa kubrador sa buhis, sudato, taas o posisyon sa katilingban. He was not supposed to climb a tree. Foolish Zacchaeus. Pero iyang gihubo ang tanan niyang dumog, iyang gihukas ang tanan niyang pagkasikat. Sigurado ko na atong pagkakkat ni Zacchaeus, ikatawan siya sa mga tao. Muragid siya buang. Pero bahala na kung unsay muna-munakon sa mga tao. Mga isuon, kung musunod na ni Kristo, kinahanglan na andam kang musupak, musungag sa unsay na andam sa palibot, bahala unsay isulti sa mga tao. Muhatag kong example. Akong nabantayan pa na ang mga pamilya o grupo nga mangaon diha sa mga publiko nga kananan. What do I notice? Maulaw na mag-ampo sa dili pa mangaon. I notice that. To tell you kami sa among pamilya, mga unig mga public restaurants, among yun ilitot sa walay pagduha-duha ang pag-ampo nga bless us, O Lord. Bahala pa naroon ng pag-tables. Bless us, O Lord, and bless thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Ang akong mabantayan sa uban, ihumhum na lang, mahingon sila, then maglingi-lingi. Mahingon sila. Kaya di ay maulaw sa kung sa'y isulti sa mga tao. Ganong ikaulaw mo ng pag-ampo? Lain example, ang uban, mahadlok ng mubadlong kung makakita o dili mao nga gibuhat sa uban, kay nahadlok kung sa palay isulti o buhaton kung mubadlong ta. Ang uban, dili na lang pasaylo, kay hadlok lang sa wala, huyang magiyay ka, talawan magiyay ka, dili na lang pasaylo. Kung dili paganit tawilin or andam nga musungag sa unsay na andan, tungod og alam sa Ginoo, then posible mabaw pa ang atong pagpaningkamot nga mubagog yun sa kinabuhi.
totally for God. If we are not willing to go against the prevailing condition of the time. Ikatulo, kung gusto kita nga mubagto sa akong kinabuhi, mahibalutang muhatag bisan dili na ta sultihan. Keyword, muhatag. Aron mapakita yun ni Sakeo na tinuod yun siya ng bangko kung sa iyang isaad sa Ginoo. Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus, ug kung ako nakalimbong kung bisan kinsa, ulian ko siya ko pagkapilok. What do you notice? Wala diya siya subuan ni Jesus. Ha? Wala siya subuan ni Jesus, anak. Si Sakeo mismo, siya mismo ang may desisyon na mabuhat, anak, ug nagmalitayon siya. Muhatag ko ninyo example. Last week, niaging semana, dito mi sa Cebu, kay naghatag ko sa retreat sa mga teachers sa St. Vincent's College. Sa tunga-tunga sa akong talk sa retreat, nakahisgot ko, di kan sa akong kasing-kasing ipatulog ang iyang luha ko na tayo, nga lingon ko sa mga teachers, nagsuporta ko karon ug napulong kabuok pobre nga scholars. Bisan tuod, bago pa kong pare, wala makikwarta. Bisan gusto na gidunta na ako ang palit sa mga gusto na akong paliton para sa akong kaugalingon sama sa camera. Ako na lang isakripisyo. Kaya ang kwarta na ako itang ipalit para sa akong kaugalingon, maayo na lang magamit sa mga dili tao mag-afford. Maka-exam sila, malipay na ko anak. Ako nag-isulti. Abi ninyo, pag gumagid sa retreat, giduol ko sa usa ka teacher. Ug sa wala na ko dama, miingon siya na ako, padre, musaad ko sa paghatag og 5% sa akong sweldo kada bulan aron idugam sa inyong marta nga gitabang nimo sa mga APT ng mga estudyante. During that time, on the spot, buhagay akong luwa sa pagpasalamat. Hila ko 5% of her income every month sa school sa Vincent, iyang ihatag nato para idugam sa kwarta na akong ginasuporta sa mga scholars nato ng mga pobre. Wala na ako sa tingnan. Siya mismo ang desisyon ng tabang. She is an example of Zacchaeus. Mga igsuon pangayon nato na nagrasya karon. Nga ang tao nga tinuod yun nga mosunod ni Kristo, una, mangita yun og paagi aron makita ang Ginoo bahala ni sugisunod. Ikaduha, andang nga mosupak sa naandang ginabuhat sa palibot tungod og alang sa Ginoo. Ug ikatulo, bubuhat og maayo bisag dili.